Kita muda guys ya. Kita muda nak mau naik melukatan nun. Ya guys, salah naik unut guys dia. Guys, ni snack tag saging. Mainit na ako naman ang jacket. Init pa man. Day. Nandiyan naman mo. Guron. Nagka na. Purmong kroker, ang krohyok. Yukan. Ikas krakir. Naghinakbak na silang tulo na eh. Good morning, mga bibis. Good morning. Good morning. Ha? Mungkin sama good morning din na. Entah. Good morning na si Ring. Oh, guys. Ibantayan mo good nilang tulo. Bantayan nilang tulo guys. Agang giluto nga sila. Para pamahaw. Corn beef. Ano man na? Ano mo ka bravo? Bravo. Bignas bravo. Hawayan na ba nis? Ming. Naman. Guys, mga sa may bisaw. Mga mig bisaw guys. Ha? Lo. Di oy duha ka buok. Madama. Good morning guys. Mga mig pandari bisaw. Guys, patay. Guys, ilang ubos. Uy, ralaga na ginugli kapadas las tatay napag. Hinog kapadas. Tapos, hinog daghan. Nabakay dari ubod man lagi. Man pa. Hindi ay sa tatay. Anak ka agbulig sa saging na Jara ni saging Ha? Oo na Kaya inis tatay. Bughas tatay ka sa Hanggang buntag bugha. Ha? Wala to unahan ka sa gilas tatay dari kaya nangawa naman di ay. Pero mga wadad to. Karang hinduan lagi Uy, manis guros. Sige isa ron. Hindu na mga ilams kabutungan. Damig sa ako guys, tayo mga sudlan. Kita muda guys ya. Kita muda nak mau naik melukatan nun. Pala dagko ka to punuan. Bitaw. Di na ako guys, oro to na nan. Uy, ito day. Hilay ka na ito no. Bulit. Ay, gusto ko. Kanin to, ban. Tara guys, muna ni aga mang sapa ni hubas na. Rolam gyapon dan nga area. Ano ko ba bawa na ibay diha. Isado ko sa bako maligid. Ditabuan na ni. Ha? Ano daghan na ito? Daghan na kadto guys to Daghan na kadto ko. Ditabuan. Ani ra mo? Kuno mo ha? Ari, abutog mo no. Pangbuno ra dari. Hari dadaragad. Si papagar berlay manguan guys kay di sa dagagianan. Nambis kabutungan Naabot man ang manok dini. Ha? Kana nun majuno na kay dagko amo na mi. Lagi salah ni unod guys dia. Unod daghan. Daghan guys dia. Ubus. Wala imong panghaon man mga bisaw. Guys. May unod man di ay maihasan siya. Ano po mga guys na? Manay Carlan. Bisa sa Carlan. Asa? Dapit? Ano, pitupad. Oo, pwede. Dari dia dapit. Masas pa pagkadali guys. Dagtag unod na Dagtag isang unod sa hala na unod pa. Gamatoy. Papi isa gabay. Wah, na. Hala guys, makautan lagi mi dani. Kobe. Lah, dari tapukon na tapukon. Tapukon. Guys. Kana pa kay dake. Kana lamit na kay dake. Tengen lagi.
Dada na kay Luoy. Oh, Luoy ka na sayang. Meron na. Saba, tanaw ko na mananap. Hindi ka pakurat ka. Di pa ito yung spirito. Anan, putol man. Okay. Muna yung mga inaan guys. Dali tawag sa mga inaan. Kalabit ang mga karlan nga grabe ng dagka. Ngitsa. Dala. Kuha ko. Butang na. Bunga. Unod. Batay pa dir. Okay. Pag hinay ba dali simbakog mananap. Naunod pa? Wa. Hindi ko naunod. Daghan naman day dani, oh. Daghan na buyang. Iya pag noon. Ano pa naman? Nagkagunod. Kaya sakto ra pa, muli na ta. Sakto ra ni. Daghan na. Lagi. Masa ipanagid guys, kaya daghan. Ya guys, na unod na tigom. Dari. Sid. Sako. Nga. Sid, bimi. Bukara. Bukala. Okay. So, may ipanagid dari guys. Ipanagid dari. Ang gatong bisu. Punuan sa kaya. Ada ni. May mga unod. Nagdadagatan na. Lagi. Lamig dan. Ako na pa kadaghan na rin. Unod na po. Sisud na. Okay, nakakuha may isa kasako. Go. Nami guys. Baba. Okay. Muli nami guys. Kuha nami upuan. Karlan. Bisu. Mainaan. Nami man isa ipakaan sa kuan. Mga ay baboy. Isus. Malusik. Kabangan. Isus. Bati pa. Ano na? Nahinay mi kayo sa simbakog nagtabuan dari. Nung nabas ko yung naitabuan ko no dari napit. Natabuan. Ito bang? Tabuan pa more. Whoops! Kaya na. Hehe. Kagawas na mi guys. Bati pa. Okay. Na. Aray. Oop. Kausos na. Ito, wala. Okay. So, muli na may guys. Nakakuha naman mi na. Kuha namin karlan. Kanya man mura naman nagkanat og itik. Nagkiyag-kiyag. Isus, no. Isus, tabangan. Mura nagkanat og itik. Nagkiyag-kiyag. Nasaya nga kados mga kuhan guys. Nang naay gulay na. Mga daot sa init. Dan ako na dyan. Lijahan. Ano man? Padis ko lang. Tanaw na aginan kami. Husang na mananap. Nilub. Tata na. Sige magdengang patada itong atang bisaw. Aman yung agan guys. Tadtaran na sa agan. Aw. Kaan ang mga budikdikan. Ha? Iaw. Yan anak. Saan baguhan? Nabaguhan man. Yeah, dan namis karsada. Adlek mag na motor. Dagan mga people. Dagan. Ito guys. More sakto ipakuan. More sakto ipasingot. Terus kabuntagan. Yes no. Kumbati, bandabanan.
Lami mandarig do dyan ang tatay dia. Pa? Nes mandarig do dyan ang tatay. Lagi. Lagi. Sambutan ang tabla. Sambutan ang tabla. Di, nga ro buntag o hapon. Kami na tamba dyan. Kiso. Medyo kung tatay dari kabangaan isa. Hala, sa mapupo. Isid pupuon. Uy. Kabangaan. Ha? Hana rin. Karara. Mang kilawon. Kilawon ba? Lagi. Kilawon. Tapos Wa mo hambon mo ka. Nah guys, sila ko tatay. Kuan. Kaya kilaw. Lamig ni baboy, rabi. To mo lagi. Kapangado mi kapajas. Ang mga kapajas kay hilaw pa man. Kila tatay ka nagsagunsun magpangahinog. Ang hinog tangad sa kainit sa panahon. Ha? What's that? That is malunggay. Isa ko na itong namunga guys to malunggay. Bati. Bati dong. Merong kakaagit ng mga budik-dik. Hindi makakapagstag ka yan eh. Ha? Hindi makakapagstag ka yan eh. Madyo na naman na, kasawa. Ngayon sa pagkabal guys, puhon uwa na ko na yung makaon. Diyan ka na bang lisod na kaadog panahon. Ngayon na naman ko na yung makaon. Diyan mahurot na pan. Diyan mahurot na, wala makuha. Bagjang. Ito puno as bagjang, arang nagka buyag ka. Yan guys. Yan may Carla. Muna yung mga sinuban. Ha? Yan na guys. So, luto na. Ready na ni siya guys. Ituwa ito sa mga budik-dik. Namin na siya kay kuan na. Naunod. Nahumukot siya ba na. Murag karlan. Suwasan ko na ni kain guys. O karlan. May tao ni bisu. Murag karlan. Na. Wala man siya punuan guys. Manggad ka ato punuan. O. Dami siguro ni kanin ba? Iba ka ni kato. Hindi siguro guys. Nga nandanig mga budik-dik. Nga na sila ituwa. Ikuan ni sagol-sagol silang feeds. A few moments later. Yes, palit mi og kami busir. Kay mo na si Jay i-mix man siguro na si Just kuan pintal kini. Papalit man agad tong kuan nagpintal. Og karing kuan. Karing acrylics nga primer. Kung karing isa ka acrylics primer. Duha-duha man. Diyan sa mga brush. Diyan pa yung brush. Para ni bungbung. Para sa bungbung. Oh. Paling isa pe. Ada. Kana. Oy. 1193. Oh, 584. 584 te. 584. Dada pa'y kuan brush o karing kani roller brush o roller pila ni 50 to kaning roller ang brush oh ang brush ti kuan 28 Tag 28. karesa Duha man ka ha. Usara ka 28. oh isa ka 28 duha ka 52 Okay, ay, so na. Lalo. Yan na. Doser o primer. 68 plus 104. Ilhanari ka na naday koan. Nahay ka ng kos mga pintal ba? Dudi Pwede ko. ka sunod. Nga mang napalit nga. Kasi hala natanggal. Sorry. Tang-tang na siya. Guys, bagat man. Sani acrylics primer o karang reducer. Yan. So to naman giabrihan na agwan guys. Tag isa nga ni giabrihan na katong isa ka ingari. Then ati. Salamat ka Ajo. Thank you so much ka Ajo nitong tanante. Yan gamit na ni tus nagpintar. Hello.
Yan, gabrihan na si Jan. Gabrihan na si Jan. Kadto. So, kani guys, kani mga pintal na ni, kani mga sidlanan na ni puhon, matam na ni nahagbuwak. Haning tamnan og kanang naay sa tumbuwak ka tong naghagbuwak. Karotsi, awdi. Karotsi na noon. Natumbuwak ka. Karotsi manoon. Kanang gasag mamuwak. Karotay nga dato oy. So, dari, tapos na. Thank you, Lord. Humana ka dyan. Humana ka dyan, tayo na. Nice na kaadyo. Kau sila tubig. Kau sila tubig. Bati dong. Ganita. Oh, sapud. Gana pud. So ganin taon kay na motor kay wa pan na Ginoo. Ang luod sa hinangak-hangak na nung ilaw pinasaan tong container. Pasaan. Ha? Pasaan. Balde maya mo galon. Hinangak-hangak kasi ka mo mailong na na so hinakot og tubig wa pay motor. Ana lagi. Ayo ko na sud. Kuno ni Ninjo? Oh. Butang ko na maroon. Kasi lang tubig. Ano matang na madaling maubang sadlanan? Ha? Papa. Magdagang kong saging guys para ma-snack nila sa papagabril. Nangi trabaho dadto. Kasi sang isa do sa lupin karon di ma tagag-tagakan ang kaldero. So nga na sekreto guys, so magdengag mo saging karon di matagag kag sa mga kaldero isa do sa lupin. Basta na sa buwan. Alright, takang na guys. Na ko yung pa-snack nila. Bantajan gadron guys, og may kadyo sa abuhan. Bantajan gadyo guys, og nailutuon kay delikado ang kadyo ron. Bako mo. Lagsik na ng kakiliran na Ginoo ko sa na lang. Na guys, bukaw na. Uy, hapit na. Luto na. So nahara maginamos ganihang pinalit gab. Pwede rin palit man ko ganihang ginamos guys. Bali 15. May pares lagi naman daning hilaw. Nami man ganih zaitus luugoan. Nang naay ginamos. Yummy. Diyan na, luto na. Agamang snack. Bitaw. Luto na ilang snack niya. Kuha na ihatid to. Para maka-snack na sila. Alright. So, luwag ka kutsara. Narag, kinakasgan nga ginamos mo dyan sa pang pares o saging guys. Kumot na ka dyan Ang ibutangan og sibuja. Sa mulami o samot. Yan na guys. Sakto dyan ka. Okay dahil sa papagabril. Gusto sa kalatong queen. Ano man? Kung mo sa ko yun. Tiaw! Pads! Snack na! Lena, Lena! Snack na kaya rong naipawir! Lena! Ikaw ang gigsagin mo. Lena, gilang snack! Lena, gamang snack! Ito mo na po may trabahante. Bitaw. So guys, daghan mong good ni. May hinog, may hilaw. Snack pag mo payakin-kin. Kaya di ka naghakot sila tubig. Dahil na pag! Dagko lagi sa ginga, budzag. Ha? Kami ano, kaya dagko ga? Kaya ito pag-ipon. Alam mo atin ano? Lagi na mus. Dali dong! Padali na pa! Yan tanin zo guys! Yan tanin zo. Kaya na! Maka na hinog inzo. Yan na, ang anta. Ano ito sa? Dahil na pa sa ginamos. Lami na ginamos. Hinit kin? Napad, putos po niya sa sanina. Dali, ilong. Dali, kain ka saging. Dali ba? Hindi ko na siya. Hindi ka magkain saging. Kalami sa saging. Nganta guys, tiya. May ginamos, tiso ang ginamos. Dali, dyan, dali. Dali ba? Nakin, kaya nakin. Kapad. Kaya guys. Nana. Guys, nisnak tag saging. Gaga. Naiinit na ako ng manok jacket. Ay, galong! Dali!
ka ginamos? Ay, kung hindi ginamos, tamis mo itong isa, kakita, hinog. Ito, hinag. At si pagsulod po, di po kaya isang outlet ka ang sa gamay. Isang ngipon, di mo sa kaduot, kaya wala ngipos, wala kaya ngipos bagang pan. Bagang bukan lagos kaon. Bagang. Tamis. Tamis-tamis na. Batikim. Ano kaya, ma'am? Ha? Hilaw. Takwa na. Init pa man. Dahil. Ah, lagyan mo. Ano, Ken? Tap, king. Tap. May Ken? Wah, sarap naman. Sawon? Saan ba? Sarap na. Oo naman. Yan ta.